Kining ikaduhang adlaw sa dili pa ang deadline sa voters registration pasangil sa palusot sa mga priority nga makaparehistro mitumaw. Samtang linya sa mga buot magparehistro kaganiha gatuyok na sa palibot sa Lapu-Lapu City Hall. Si Luan Mirondina sa report. Sa inyong mga tao, no? Dali kayo, makarelease kayo mong certification. Or BPATS. Or BPATS ID kung walay ID. Why man kung sa laing mga tao, ako ni kuha na kung unsa. Nganong dali ra lagi. Ay, mo lagi na. Tinurong man ganiha. Tarong kay ko ganiha. Bukoy kayo layo pa kay nang islang taon. Ma'am, alas 5 pa mi diri, ma'am. Ingon ni ini kahigpit ang pagbinantayay sa duha ka mga nagunang partido sa Lapu-Lapu City bisan atol sa voters registration. Kini ilabi na kay ugma na ang katapusang adlaw sa pagparehistro ug ang uban mituyo lang paglabanggikan sa isla. Nahilot ra hinuon sa taga Comelec ang tensyon sa duha ka habig. Diri na to ang leader sa PICAS. So, isumbong sila partian na. So, ako nang na-resolve, no? So, akong gi-advisean ang PICAS ko, igol lang mo pag-verify sa form, kung sakto ba pag-fill up, wabay na latangan. So, with regards of supporting documents, bahala na ang Comelec, ana. So, pasudla, pasakan ninyo, papilan lang palinya diha. No, adili pungan-pungan. No? So, na-okay naman, na-solve na to Ma'am Lo. Tungod sa kadaghan sa mga tao nga midag sa aron magparehistro, nagbutang na og mga lingkuranan. Apan sa gihapon, wa matuman ang physical distancing. Sagad sa milinya, mga first-time voters. Na busy sa eskwelahan ba? Nya, karon na may libre. Nya, karon na pud may nari. Dagan sa libre ba? Nindot man lang nay kauban pud. What kag mga kauban? Oo. Okay raman po, basta maka-register. Yeah. Kay dugay pang next ba, sayang po ang chance. Kini inyo nakita karon dinhi mao pa lang kini ang linya alang adto sa verification area aron pagsuta kun insakto ba pagka-fill out ang ilang mga forms. Apan tungod sa kadaghan sa mga tao, ang linya halos magbalikos na sa tibok building sa Lapu-Lapu City Hall. Gani ang uban nga nahimutang adto sa luyo na nagbarog na lang kay wala nay mga lingkuranan. Silang tanan buot mo apas sa second to the last day sa voters registration. Matod ni Benji Dayundon, Election Assistant 2, nga wala na'y off-site registration nga ipahigayon ugma. Ug kutob na lang, sa alas 5 sa hapon ang registration nga ipahigayon ra gihapon sa Lapu-Lapu City Comelec Office. Pahimangno na to sa mga tao, so dili na mo magmahay na mo, kaya nagsige na gimig panawag ninyo sa una pa nga magparehistro. So kung gaantos nga mong linya di hala, pag antos na lang yun, kaya saan naman last day na magyud. Ugmang adlawa. Uban ni Philip Patricio, ug Rod Prado, Luan Mirondina, Balitang Bisda.